Sa panahon nga uso ang gugma-gugma, ang uban dalira murag dili magduha-duha. Apan ania kami mga batan-ong andam, nagpugong sa gibati para sa iya. Dili kay dili mi kabalo mahigugma, pero nasayod mi sa saktong paagi niya. Ang gugmang nga tinuod muabot sa takna, kung sa tanan natong plan mauna siya. Una ang Ginoo sa tanang butang, bisan ang kasing-kasing among giampingan. Dili dali-dali, dili paspas nga desisyon, kay ang gugmang nga giampo muabot sa husto nga panahon. Makakita mi sa uban nga naay kuyog, kami mohilom mo ampo para dili maibog. Kay kabalomi ang among kahilom, gipuno sa Dios og planong nalig-on. Dili sayon pero dako ang rason, naunahon siya kay siya ang solusyon. Ang gugmang nga gikan sa iya walay kapakyasan, dili makahatago kasakit, dili lang kalingawan. Una ang Ginoo sa tanang butang, bisan ang kasing-kasing among giampingan. Dili dali-dali, dili paspas nga desisyon, kay ang gugmang nga giampo muabot sa husto nga panahon. Magpugong magpaabot, motubo sa pagtuog paglaom. Maghuwat mi, mag-alagad mi, hangtod ang Ginoo moingon, karon na ang panahon. Una ang Ginoo sa tanang butang, ang gugmang nga sakto siya ang maghatag. Andam ang kasing-kasing, ligon ang baruganan, sa gugma nga pala